Hayigsoon maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity again na makashare ko sa imo karon og pulong sa Ginoo. I know this video magahatag sa tuaw kanang learnings sa daily life. Ang pulong niya through His word nag-remind sa tuaw kung unsa ka nindot ang kinabuhi nga naay Ginoo. When you woke up in the morning, na kay Ginoo ang kalipay nimo, no, dili matukib sa imong kaalam. It because through God gipa-realize niya sa imo kung unsa ang kalipay ug kalinaw nga naa ka sa iyaha. And before I share the word of the Lord, no, gusto lang ta kay encourage nga balag mawala na sa imuhang tanan, no, bala mawala na sa imuha ang imong kanang sarili nga plano, bahalag mawala sa imuha ang imong negosyo, mawala sa imuha ang imong sakyanan, mawad-an kag finances, no, mawad-an kag mahal sa kinabuhi kay partner ni sa atong life, mawad-an ka everything. Mao lang ni ang dili na pwede mawala sa imuha, which is si Jesus Christ. It because kung ang imong kinabuhi mawala sa imuha si Kristo, no, lain kayo kanang kapadulngan ang imong kinabuhi. That's why I encourage you nga ayaw walai ang Ginoo sa imong kinabuhi. It because kung mawala siya sa imuha, walay baliyo, walay pulos, walay bili ang imong kinabuhi. Anagani siya sa Philippians chapter 3 verse 8. Dugang pa ni ana mo kinang gisulat ni Paul. Giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo mahitungod ni Kristo Jesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililhod. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan ug giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo. That is the value of Christ sa atong life, no? It because si Jesus Christ mas dako siyang bili kaysa sa mga butang. And through Jesus Christ, if naanak ka niyana, ang imong kinabuhi blessed, ang imong kinabuhi mas dato pa ka sa mga dato. You get my point? I mean, kung naa kay Jesus Christ, mas dato pa ka sa mga dato ng mga tao. It because si Jesus Christ, no, labing gamhanan. That's why ayaw walai si Jesus Christ sa imong kinabuhi. Kay tungod kung walaon nimo si Jesus Christ, walay tumong, walay pulos, walay bili ang imong kinabuhi. That's why mao kini ang encourage nato sa tong kagalingon. Kay naa naman sa ato si Jesus Christ, kinahanglan nato, no, nga dili walaon siya sa tuang kasing-kasing.